our YouTube channel, Rose, Aming and Rennie Talks! Live here sa Quezon Park, dini sa Dumaguete City. Yeah! Daghang kayong salamat guys sa inyong pag-uban namo sugod sa una hangtod karon. Yay! Nagpasalamat. Nagpasalamat usab mi sa mga tawo nga ni-support ug ni-apil og katawa sa among mga videos gikan sa pinakauna hangtod sa pinaka-latest. Og sa mga wala pa nakasubscribe, palihog subscribe na. Ug ayaw kalimot og pindot sa notification bell para updated mo always sa among mga videos. Nay ka zumba sa likod. Woo! Yeah. Zumba! Basa mo. So human naman ta sa Huso Challenge o sa Pinoy Movie Dialogue Translate to Bisaya Challenge. So, Ming, usa na po ito ang kuan ron challenge. Yeah. Okay, for today's lingaw-lingaw, we'll be doing the Never Have I Ever Challenge! Oh! Yeah! Na ako'y 10 questions din sa box. And then, mulgot gihapon ta. Okay? And then, atong basahon. Once nga mahuman na siya basa, atong iisa ang I have if naka-experience ta in our whole life or I have never, kung never nato siya na-experience. Gets nyo ba? Easy. Yes. Gets na gets. Gets na okay. So, ready na mga girls? Ready, Yes, ready. ready. Okay, ang unang muhulbot is First in line Japon. First Sa center. in line. First in line Japon. Yes. Sige, Jod. Sige. Okay, first challenge. First challenge. First is ako na lang gunit sa kuan. Kani. Okay. So first, never have I ever drunk dialed my ex. Unsa ni kanang murag hubog ka Huwag ka nga ni tawag sa imong ex nga. Love, balikin ako love sa guys. Sige, dungan na lang tao. Expert kayo Okay, si Ami. isa na. I have never. Okay, never na mo na-experience kay in my life, never po ko nag-drunk. Nga Yeah. drunk. So, butan man gud kami Atong ipangutanon sila kung naka-experience na ba sila sa man. Ako wala kadi man ko tig drink jud og mga kuan mga alcoholic drinks. Alcoholic. Okay, ikaw Alcoholic. si Rosie. Ako, I have never, pero I have drunk, no, experience. Nakainom ko, but way back, ano pa to? Kanang mga days gani nga, mga buliyagon pa ta. Ay, wala yan. Mga buliyagon. Okay. Pero, Okay. past is past. Okay Yeah, na, okay. karon. Yay! Yeah. So, excuse me ex, dili yung naglanat ninyo, no? Masaga pa dungog-dungog. So, next question. Never have I ever begged someone to stay. Ooh. Unsa na nga stay ka nang Ready. ayaw kong biyai? Yes. Nagbeg ka nga. Punduran ako, diriran ako. Ayaw niya. Something like that. Oh! Sige, ready. Let's... 1, 1, 2, 3, go! Wala Really? Ako na dahil wala. Wala. Are you sure? Wala ko ningong nga stay na lang na ako, oy. Okay. So, si Aming una. Murag na-experience na ako siya in my college life. Nga nakibulag akong ex na ako. Then yung anak ko niya nga. Ato salaman ning ano. Ayuhon. Ayaw salaman ng iya. Ayaw! Wala, walk out Ni walk galore. Walk out galore. Okay na na, oy. Pass is pass. Murag nakatry ko Yes. na. Dili kayo na ako ma-recall. Okay, take Ikaw kung ma-recall. Ako, before sa akong husband karon, so there was a guy na kanang na in love kaayo ko sa iya ha. Pero tong time na makigbulag siya because of his parents. So, mo to nga, of course, kanang broken hearted. Naniwang bi ako ato. Kanang galing feeling nga usara ka bread ug water ang imong gikaon nga matulog ka mura imong gikaon as in super heartbroken. Sad Shout out to you. Shout out!
kinsa? Ay, kabalo ka kung kinsa ka. Pero naka-move on na. Yes, Of kay we course. are both happy now with our own families. Ay, yeah. He's married and I'm married, so okay na. Yay! Oh, di ka ka-experience. Wala, uy, na, nagbulag minsan, pero wala ko niyon nga, please, dili na lang na ako. Uy, ka na, uy. Oh, so ganon? Wala ka nagugma. Nagugma ko, pero I'm not, dili sa akong personality or character nga. Mamugos ako sa kataong di naganhan ako. Okay. Oh, okay. Okay, next. Next. Never have I ever fought with someone who's flirting with my boyfriend. Ooh. So nakig-away ka nakig-away ka sa girl. Nakik-away ka sa girl tungod sa imong boyfriend. So, saman, I have or I have never. Palaban. Ako may gaway. As in, hala, haba ng hair. Haba gid kayo. Ikaw, haba gid kayo ng hair. Ako may gaway. Related gyapon na siya tong lalaki nga akong giingon a while ago. Okay. Nga naay ni chat niya nga daghan kayo mga babae niya open ba mi og kanang gani open ko sa iyang Facebook, Yeah. ako mo-open ko sa Okay. mo-open ko sa iyang Facebook, siya mo-open sa akong Facebook. Ah, And there's one time nga nag-break me gamay, charot, pila ra ka days. gamay ra And gamay. then after, nagbalik na ko may pag-check na ako sa Messenger kay. Sekarang chat ko ba yun? Woo! Isugay ko. Gaway gid mo. Ako yung giaway kay. Okay na. Sorry dong ga video. Ako siyang giaway. Ang babae kay mo schoolmate na ito niya. Yeah. Ako siyang iyan. Dili ni mo maagaw na ako sa Drama kayo. Hello, sis. Ana jud ko nga dili ni mo kayang maagaw na ako. Kay ako ra jud ang gigugma, ako ra jud ang babae nga gigugma. Ana ko. Ila na ka in love. Ila na ka in love. Ito siya ako ang first heartbreak. Okay. Oh, first heartbreak pa yan. Okay. Okay. Move on na ta to the next question. Andun yung bagiday. Okay rani. Kabalo pas bagi ani. Wala na. Hello. Okay. Let's reveal. Never have I ever gone on a road trip Road trip with your With your someone, alam. someone. your someone? Yeah. Okay. Sige. Never have. 2, 3, go. I have. I have. Ikaw, Teros. Kita tanan. Daghan mi mga road trips. Mura. Asa mo nag-road trip eh? Daghan kayo all over The world? all over the Negros. Negros Dili sa awan. somewhere sa Valencia part. Nakaabot mo Sige. si Yorte, si Buona na Ah, outside yes. Negros. Sikihor. We've been Wow, there. okay. Yeah. Motorcycle ra mo? Yes, motorcycle round trip. Round trip. round trip. Naka-road trip pero gamay ra. Asa mo? Gamayra. Kuan? Cebu. Okay. Long, kuan mo to Tagal long road latest? trip. Eh, kato na tumig si Mala. Ako kuan sa previous na ako nga boyfriend. Ayaw na ng preview. Sige, kaga-previews. Kana ng latest. Kami nakasulay og road trip okay. ni bagay nga kanang naglibot jud mi. Okay. Pero ang previous na ako among gilibot ang like diri mi niagi sa Pamplona, Santa Catalina, then liko sa Shaton, then balik sa Balimbing. Okay. So, Ana, Negros ana. Island na Meron na gyapon. akong na-experience nga road trip. Road trip. Okay. Yeah. Okay. Next. Okay, next. Next, never have I ever joined dating apps. Okay, ready? Never or have? Have. Ay, talaga ba? Wala Never naman siguro na. Ay, Asa na mga dating apps like one. Like Dating.com, FilipinoCupid.com. Wala. Like Never. I have never. Ang Facebook app na mo good na dating app. Sama. Ang Facebook app na ni dating app. So na ako mga friends sa Facebook na naka-date na ko sa app. Like, usa siya ka-application nga
Mo-register ka dito. Ah, wala. Na yung mga Okay. singles. Swipe right, Unsa na? left. Unsa na? Kung Tinder. swipe, yes, Tinder. Ano siya? Ay ha. Wala raw, pawala I ras have kuan. never. Pawala aras lingaw. Yeah. Aw ka na pang lain ba? Wala. Dili, wala Swipe, na swipe. ako na-experience na nagkuhan doon. Wala na, no? Wala na. Okay. Before pa, before. Taken na dai mi. Sana all. Okay, next. Pamawi ni. Never have I ever cheated. Cheated. So, magdura sa amin ha. Sa No, mani. didn't have or never have. Lalagyan mo isa. Wala, you have. I have never. Ano man te? Baka ako kasakop man, pero I don't know. Usa. Ang iyong boyfriend mo. Ikaw man. Cheat. Ay, ako ni cheat. Wala ko nang cheat. No, I have never. I I have never. have. Never in my life cheated. I cheat. Kung ako cheated. Never Wala na. have I ever cheated. I have cheated. Okay, Ikaw, I have ikaw. never. Ano na, na-cheat ka ti? Bro. My husband now knows about this. Okay. Okay, the whole story. Yeah, it's a long story. Okay. It's a long story. Respect your privacy. Pero he's happy now. Bitaw mo muna ang tanan. Yeah, move on na ta. My husband no too. You have? Okay. Ako na ba? Ako na. Yes, sana. Oh. Wapan mo ni. Never have I ever dated an afam. Wow, afam. Kabalong ako sa afam. Okay, ready? 1, 2, 3. Go. Gusto ko answer. Ala! Ako rin I have. Okay. Okay. Wala mo ba? Ano din sa inyo sa computing nga wala sa inyong beauty. Share. Ito na 4 years. Dili kay ni kuan magugko ni apil ko sa mga dating apps. Baday naman ay mga kung sa text meet pa na eyeball sa dating app na ay kuan meet up. Na nag-meet up mo? Downtown. As in, so, gusto nyo na itong kanta para sa apa? Forevermore to? Ah, kito? Ano niya to dito? Ano na dito? Oo, karoon sa TikTok. Parang mo na ikanta ko. Ay, wala. Na kay katang ko apa. Gano'n sa masigaw na ako. Nag-vlog ni sir. Nag-vlog ni sir. Guys, na yung mga polisi. Ari may polisi may mask. Wala man na ito mga basta. Sige, dayon main continue. Isa ko man to. Mura to. Wala. Hindi, man halin na naman beauty. Apa? Ako, wala ko nakipag-date pero nakipag-chat sa Insta. Ah, Nag-date. okay.